Dr. John Carlo Palomares, usa ka sports coordinator sa local government unit ni ining atong lungsod nga Looy. Ikaulong nga puno, natapos na palihog manindog ang pagbalkasaltos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug natulog sila og esponha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human mga tinawag si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na ang ebanghelyo sa Ginoo. Palihog mga lingkod. Natapos na mga pulong nga sa unang tanaw mura ang tulo sa kapilpihan. Natapos na ang tanan. Wala na'y panglaong pangkasaksihan. Abay kung ato kining palahuman, ang kahitang ni Jesus, dili sa'yo. Tungod kay siya nahimong sa maral, giuhaw, gikapoy, ug nag-antos sa hingabihan. Gibiyay sa kanaghanan, ug nabitay sa krus sa kinabuhi, hapit na makapsan. Apan ang pulong natapos na, pagilitok ni Jesus, dili kinipulong sa kapilpihan, kundi mga pulong kini sa katumanan sa natapos na misyon sa kinabuhi. Natuman na ang plano sa amahan, ug wala na siya ikisalin alang sa iyang kaugalingon, ug iya na magihurot ang tanan. Gihatag niya ang pinatipok ang kusog, ang tanan niyang panahon, ang kinakuyugan sa iyang tetimos na paghihigugma. Ug sa katapusan, gihatag niya hasta ang iya mismong kinabuhi. Natapos na, mga igsoon, usahan niya sa atong kinabuhi, dili pinilayo kanato. Matagkaroon og unya, nagpasan usab kita sa samang krus. Daghan sa mga ginikanan karon nga bisan ang ikapuyan sa pagpanginabuhi, apan padayon gihapon na igamot alang sa pamilya. Daghan sa mga anak karon na sa hilong nag-antos sa daghang suliran sa palimalay. Daghan karon ang nag-atubang sa mga kasakitan, apan padayon gihapon na nanglibaso. Daghan karon karon ang naghihimo og maayo, apan wala katagi og bili. Papadayon nga hinugpa, apan sa gihapon, gipasakitan, gisalingkuan, o gibiyaan. Mga igsoon, kung ang man kita o dili, mawataan kita sa gana sa pagpadayon ni ini, tungod ay igapuyan na. Gani, adunay nga higayon nga gusto natong sukmatan ang Ginoo. Ginoo, dili ako kaya. Apan kung akong tan-awon si Jesus sa pagbitay sa krus, wala siya mo kanaog di ini, bisan kung mabuhat
naunta niya. Wala siyang hulong, bisan mga ato sa siya sa hilabihan. Nga naman, kinitulog, kaya iyang paghigugma ka nato, dili katunga lamang. Dili isang kinilualabay. Ang paghigugma ni Jesus ka nato, tibuok o walay kinutuban. Busa sa lihang niinom siya, natapos na. Ang iyang doon ipasabong ka nato, na natapos na ang akong misyon. Gihigugma ko hangtod sa katapusan sa akong giginhawa. Mga igsuon, adunay importante mahinuto kini alang kanatong tanan. Sa atong kinabuhi, daghang kaayo ug mga gipangsugdan. Posible na kini mga panahad, mga pangandoy o mga responsibilidad. Apan kini wala nagpasabot nga ang tanan adunay katumanan. Adunay mga ginikanan na nagsugod sa maayong pagpadako sa ilang mga anak, pero gipasagda na lang sa kadukayan. Adunay mga magtiayon na nagsugod sa labihang paghigugma, apang sa lihang kisulayan sa panahon, dalit lang kanila ang pagbiyak ni Eli. Adunay mga magtotoo na makalayan untang nagsimba, apang sa lihang-lihag na sa mga pagsulay, mingbiya na hinuon sa Ginoo. Apang si Jesus sa samtang nagpitay sa krus, nagtudlo ka na ako ni ining importanteng pagtulunan. Ang tinuod nga paghigugma, maantigo mag-antos hangtod sa katapusan. Wala kini magpasabot nga dili kinahanglan masakitan. Wala kini magpasabot nga dili kinahanglan kapuyan. Wala kini magpasabot nga dili na kita muhila o magbangutan. Ang buong ipasabot ni ini nga bisan sa kalisod, padayon gihapon kita nga maghigugma. Nga bisan og samaran, padayon gihapon kita nga magpasaylo. Nga bisan taliwala sa kakapoy ug kaluya, padayon lang gihapon kita maghimo sa unsa ang maayo. Tungod kay sa matag sa episyo nga atong gihimuon, tungod sa matag paghigugma nga buhaton, adunay dili kini atong bangan sa Dios nga makagagahom. Mga igsuon, kung moabot man ang adlaw nga moatubang kita sa Ginoo, hinaot nga masulti unta kini nato, bisan og dili perpekto ang atong kinabuhi. Ginoo, nalingkamot ako nga mahimong matinood-anong kalimo. Nalingkamot ako nga maghigugma. Nalingkamot ako nga magbuhat sa maayo. Dili ako perpekto. Apay wala ako muhulog sa pagpalingkamot sa pagsunod sa imong kabubuton. Natapos na. Nining kayo na madugusang nato ang tingog ni Jesus nga musulti ka nato. Natapos na ang imong pakigbisog. Dali, sunod yan sa akong kalipay. Sa katapusan, kung karon nagpasan kita o mabugaan ka krus, mga problema sa pamilya, sakit, kahiubos, kapintas,
pakyasan gikan sa uban, atong hinumduman nga sa kanunay ang pulong nagtapos na ni Jesus, dili kini mao ang katapusan sa paglaom, kundi kini mao ang sinugdanan sa kaluwasan. Tungod kay human sa krus ug sa iyang kamatayon, dito nahitabo ang kabanhawan. Amen.